The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. If you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the Scripture says, whoever believes on him will not be put to shame. Romans 10:9-11. John 5:24 says, most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death into life. Galatians 3:26-28, you are all sons of God through faith in Christ Jesus. For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free, there is neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus. 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. Matthew 10:32, 38-39, whoever confesses me before men, him I will also confess before my Father who is in heaven. And he who does not take his cross and follow after me is not worthy of me. He who finds his life will lose it, and he who loses his life for my sake will find it. Galatians 2:20, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong paghimo o pagsusi sa atong tanlag. We have to examine our conscience o atong susiyon kung napa tayo mga sala nga gitiner sa atong kalag, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ikaw nga magtutuo, gimanduan ka sa pulong sa Dios. Diya sa 1 John 1:9, the recovery technique. 1 John 1:9 nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, giawhag ka, nga imong gamiton ka ng imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Human mo buhata ka na, ikaw makasalmot na usab ning atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word.
Nagapasalamat kami kanimo, Dios, pinaagi sa imong grasya. Nga imo kaming gidala dinhin sa makausapa in this assembly to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread niining kalibutan nga idumala ni Satanas. Nagaampo kami nga imo kami nga tagan niya ng necessary concentration pinagi sa pagpuno kanamo sa Espiritu Santo. Hagita ug dasiga kami, O Dios, to the things that we are going to take up nining adlaw. Salamat niya mong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Make these things we are going to take up a blessing to us, O Lord. All this we ask in Christ's name. Amen. Mayang adlaw sa tanan natong mga higala o mga igsuon diyan ni Kristo. Aniyan usab kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya kita magadupot niining atong tun-anan nga giuluhan og Christian integrity. Ang integrity ato namang na susi kini ato na kini usab nga gi-define sa in English atong giingon kini nga kun bahin sa integrity, okay? Now, integrity as a word, English word, it is a state or quality of being complete, an unimpaired state of honesty and purity, a soundness of moral principle, the character of uncorrupted virtue, especially in relation to truth and fair dealing. Ang integrity is uprightness of character, probity, candor, uncompromising adherence to a code of moral or professional values, the avoidance of deception, expediency, artificiality, or shallowness of any kind. So taas-taas katong maong definition may tungod ng integrity. Nakaron atong gitun-an kining Christian integrity. Now, kung bahin na sa Christian integrity, reduced to essentials, ang Christian integrity is loyalty to truth. Ug mao na nga atong giduputan sa pagtuon kining bahin sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Kay mao man kini ang when it comes to essentials, ang Christian integrity mao kana ang imong lealtad, loyalty sa kamatuoran. Kay well, of course, as a review sa ang kamatuoran, the truth exists in three categories, tulo ka mga kanang kategorya. Ang nag-una nini mao ang mga balaod sa Dios nun nga mga katukuran, laws of divine establishment. O kini alang sa tanan, mga magtotoo o dili magtotoo, believers and unbelievers alike. Ang ikaduhang kamatuoran mao ang mayang balita sa kaluwasan, the gospel. O kini alang sa mga dili magtotoo. Okay? O ang ikatulo nga kamatuoran mao ang Bible doctrine, ang pulong sa Dios, alang kini sa mga magtotoo. Now, kining atong gitun-an bahin niining integrity, anha nato maugmad kining maong giingon og integrity, Christian integrity, sa diha nga anaa kita maga puyo diha sa atong dapit nga puloy-anan, our residence in the sphere of God's power o
mao kini ang atong lealtad ngadto sa absolute truth nga gidisenyo sa Dios. Now, of course, in mandates that form part of Bible doctrine. O mao na nga ang pulong sa Dios kinahanglan tun-an nato nga mga magtutuo kay mao man kini ang Yahweh nga kita maka kabot ug makakinabuhi yan ang gitawag og Christian integrity. Maugma na nga itong kaalam bahin sa kabubuton, tuyo, plano sa Dios alang sa itong kinabuhi. Ug atong mailhan diha ang plano sa Dios sa atong kinabuhi. Now, okay. So muna nga kitang mga magtutuo patunon sa iyang mga pulong. Adlaw-adlaw tun-an na itong pulong sa Dios. Okay? Now, kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, ingon nga Kristohanon. Now, this is addressed to you, my fellow believer. Kung wa kay kanang tagad sa kanang kabubuton sa Dios nga patunon ta siyang pulong, kaya agi man ka nagsunod niya ng iyang mando diya sa 2 Pedro 3:18. Patubuon ng atong kalag, pinagis pagtuon siyang pulong. Na kung wa kay pagtagad, wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, wa kay alamag sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi for your life. Gusto? O kabahang lang, why sod ang imong kanang panghuna-huna, imong mentality walay sod diha nga kamaturan. So kung wa kay pagtagad, wa kay gana, wa kay kanang gugma, wa kay kainit sa pagtuon sa pulong sa Dios, ang imong kinabuhi, it's going to be boring. I'm sorry to tell you, apan kana mo ay kamaturan, life would be boring. Gawas nga miserable. Now, a believer's life is boring. Kung kanang waysod nga kamatuoran diha sa imong alimpatakan, sa imong kalag. O mao nga, ikaw magsigil lang kag paningkamot. Okay? You do all the work. O wa kay pag kanang tugot sa Dios nga siya ang mubuhat alang kanimo. You see? Kaya di naman siya kanang makalihok. Kaya ang imong attitude ngadto sa iyang pulong, ngadto sa Dios, negatibo man. Sabtag yun na pagayo. So, duha ra mangon ka kanang attitude atong magamit ngadto sa pulong sa Dios. Negative or positive. Ang kini duha ni ka klase nga mental attitude. Okay? Ang imong attitude ngadto sa pulong sa Dios, positibo, meaning may gana ka, may gugma ka, may kanang kainit ka sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Apan kung negatibo ka, wa kay gana. Moingon ka dahil wa ko'y panahon na busy ko kayo. Now, kitang mga magtutuo, patunon, aron maibawan nato, mailhan nato, makatunan nato, ang kanang paagi sa Dios, kanang protocol niya sa iyang plano alang sa itong kinabuhi. Protocol. Ang meaning sa protocol, mga paagi sa Dios. Kini nga itong ipangtunan mo, kini ang protocol ng mga paagi sa Dios. O why makalupig sa iyang mga paagi, of course. Diya sa Isaiah 55:8-9, ato naman ang nasilsil yun sa atong limpatakan nga. Sulti sa Diyos, mao nga, nagaingon nga, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. And besides, sa 1 Corinthians 2:16, nagahisgot ka na nga,
ang pulong sa Dios mao nang huna-huna ni Ginoong Kristo. Mao ni atong ipangtun-an. Huna-huna sa Dios. So, sa diha nga magtuon ta siyang pulong musud sa atong huna-huna, mao na ni atong gamiton sa atong paghuna-huna. O kay anaan na may pulong sa Dios diha sa atong kalag, ang kanang kalagmitan mao nga kita unsa magmapasalamaton sa Dios. We become grateful. Magpasalamat kita sa labi na sa atong inigmata nas buntag. At sa wa patay pulong sa Dios, wa man lang, mura man lang. Routine na lang to nga mo. Bangon na lang ka, wa kay pupasalamat sa tag-iyas tong kinabuhi nga. Gilugwayan pa nga tong kinabuhi tungod lang sa iyang grasya. Wa manggali kita makailag unsay grasya. Ang grabe pa ang uban, ang hibaw as grasya, kanalang madugab sila humagkaon. Katawa bitaw ko ng mga istorya nila nga. Itong mga katigwangan nga murag natural na nila nga grasya sa Dios. Murag wagoy meaning, way kahulugan sa ilang kinabuhi. Na mo na, kung kita na anay pulong sa Dios nga nagapundo diyan sa atong kardiya, then magpapasalamaton kita sa Dios. Kaya ang Biblia mismo naging always give thanks in everything. Give thanks in everything. Tiyan mo na, pasalamatan na to ang Diyos sa tanan. Mga kagulanan ba, mga kalisdanan, kapaitan, pasalamat gihapon to eh. Di lang kay kadtong mga kaayuhan nga itong nadawat, dili kay maura na pasalamatan, tanan. Mo na gitugon sa Diyos ay ang pulong. So, kung wala kay pagtuon sa pulong sa Diyos, sa mani mo na pag kanang execute o paggamit niya na. So, ang uban pa yun, no, kanang, well, mura man lag, routine lagi na nila, mura na lag, ibatasan na lang, wagoy kahulugan sa ilang kinabuhi nga, mo overact ba? Mo naging overacting, mayroon sila, praise the Lord, without any right thinking, mayroon sila, praise the Lord. Nawa ba'y kahulugan? Now, mo gyud masilsil diha sila nga alimpatakan kay wa may unsa, wa may spiritual momentum. Na I'm addressing this to our fellow believers nga mga negatibo. Okay? So, kung ikaw ang tungdan ini, I don't say I'm sorry. Dili ko mga yung pasaylo kay kini ang kamatuoran. Kay mo bitaw nag-iingon nga God's word kanang does not go back to him void. Kaya ang pulong sa Diyos sakit. Apan kung ikaw positibo, dili na sakit. Hayahay na. Kaayuhan man sa atong kalag. So, ayaw na gamitan ng moral ekspresyon ng praise the Lord. Kinahanglan nuntan yun as pulong sa Diyos. You should have a right thinking when you say that. Now, tinuod man nga, there are instructions. I mean, dili ka instructions, kundi mga instances na mga kanang higayon sa atong kinabuhi nga we will be shocked by any crisis or disaster. Magkurat. You see? But if you have doctrine, kung naa kay doktrina, tanawang diferensya. Kung naay doktrina diha sa imong kalag, ikaw, you are able to face it with stability and courage. Courage under pressure ka. Kasabot ka? Namo ni ang mga resulta, mga byproduct na gini sa imong kanang puyo diha sa imong dapit nga may gahom sa Dios ang imong operational divine dynasphere.
Kay mao ka na ang dapit nga papuy-an nato sa Dios. Og it is a mental attitude, by the way, ha, na sa atong pangunahuna kana. Kay, in fact, the Christian life is a mental attitude life. Nainomdom ka ba? Now, Bible doctrine makes you progressive in your spiritual life. Na, mao ni makapaugmad, makapa ka ng tuod ni mo gadto sa unahan, okay? Makapaabante sa imong Kristohanong pagkinabuhi. So, the Word of God makes you progressive in your spiritual life and nothing else. Now, abrihan ko na imong Biblia. Okay. Atong abrihan na atong Biblia karon sa Filipos 3:1. Kung sa gisulti diha. Philippians chapter 3 verse 1. Nagaingon kini sa English, finally, my brethren. Nakinsa may giadresa niini, my brethren, mga igsuon. Okay? Si kanang Apostol Pablo may nagsuwat niini. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Now, rejoice. Okay. Happiness kini, kaning pag-rejoice. Now, okay, miingon si Pablo, it is no trouble for me to write the same things to you again. And it is a safeguard for you. Safeguard meaning security, protection, alang kanimo. Now, of course, si Pablo din nagsuwat og inculcation. Sa meaning sa Visayan, inculcation. Sinilsilay. Pagsilsil. Okay? Naka mo mga bagong tubo, maglisod mo pagsambot niini, no? E dili man ni common ninyo. Silsil. Pagsilsil. Ano bang, well, of course, kamo mga bagong tubo, na kamao na mo mga in English. Ang buot pasambot sa in English ini, it should sink in. Okay, naklaro ni mo. It should sink in. It should penetrate diha sa imong kalag. So, mao na si Pablo din nagsuwat for inculcation. Kay ang inculcation God, ang mga ingredients sa inculcation, repetition. Di ba? Oh, repetition is the best teacher, di ba? Mao na silsil na bulan nato. Repetition, mo nagabalik-balik na din sa itong mga hilisgutan aron sa ingon niya na di nagyod makalimtan. Mo na purpose ng gibalik-balik. Kabalik-balik na sa itong mga paghisgot dili sa tuyo nga may numduman kundi di nagyod makalimtan. Kasabot ka? Okay. Now, sa diha nga maangko na nimo ang kalipay sa Dios diha sa imong kalag. Ang kunon man ni nato, we have to have this kind of happiness. Nag-iingon ni Pablo, rejoice in the Lord. So, once you have God's happiness in your soul, you are now entering the stage of spiritual self-esteem. Inomdom ka ba? Gyapon sa tulo ka spiritual skills. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Tulo ni. Spiritual skills. Gagiyatbangan man po niyo. Tulo po ka arrogant skills. Katong kanang sa tong una. Spiritual, not spiritual, kundi arrogant skills. Arrogant skills. Kunya self-absorption, self-deception, o mo ni sila. Anyway, that's not our topic pagkaroon. Basta ang tulo ka mga spiritual skills nga itong tutukan mo ang spiritual self-esteem,
spiritual autonomy o spiritual maturity. There is no substitute to Bible doctrine inculcated. Wala makalupig ni ini. Kay mando man ni sa Dios nga patunon ta sa iyang mga huna-huna o mga paagi. Kaya kinatong itunan, gatuon tas mga kalaki sa Dios. Kasabot ka? Paagi ba? Iyang protokol. Ug ang protokol maunay kanang sumbanan nga atong sundon nga kanang long established kini nga mando o mga paagi sa Dios. So, happiness. Kining happiness nga iha sa Dios, buot niya nga atong mapanag-iya, atong masinati. Happiness is related to grace orientation. Sa diha nga ikaw, as a believer, na kanang nabaid na gyud, naanad na gyud, niya nang kanang na-oriented ka na sa grasya, mao na ang humility. O kining maong grace oriented, related kini, may relasyon kini sa kalipay nga iya sa Dios. So, in fact, ang grace orientation is one of the 10 problem-solving devices. Ang usas mga napo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanato. Now, so na diha sa Salmo 31:7 nagaingon pod, I will rejoice and be happy in your grace. Now, di man ang kining atong happiness nga gisugutan, this is perfect happiness. Kay iya man ni sa Dios. Ang Dios perfect, God is perfect. Kay kining maong kalipay iya man kini, then it is also perfect. Kasabot ka? Perfect happiness kini kanang maugmad lamang is only produced sod sa divine dynassphere. Ang atong operational divine dynassphere. Kay diha man nato matuman pag-execute sa protocol plan of God. Sabta gina, di man ta makatuman sa protocol plan of God outside of it. Wow. There is no way. Mao na nga kung na atong sugdon is uno, o atong hinahinayan is pagsugod yung uno. Unas tanan, kinahanglan nga ikaw luwas. Ikaduha, nga ikaw mutuman sa iyang mando, nga patunon sa iyang pulong sa adlaw-adlaw, aron mutubo ang atong kalag. Okay? Og tulo ni ka, hugna o ang pagtubo nga espirituhanon. Baby believer, adolescent believer, and spiritual maturity nga level. So, nung saan man mo pagkabot dito kung wa kay pagtuon sa puro sa Dios. Nga man patubuan nimo ang imong kalag. You see? Mao na atong hinahinayan. O karon, unsa man nimo pagpuyo pod niya ng operational divine dynassphere kung wa kay spiritual momentum, wa man kay consistency o persistency sa pagtuon sa pulo sa Dios. Dili nimo makabot ka ng imong tumong. Kaya nga itong common goal lagi na itong mga magtutuo, mao man ang spiritual maturity. Mao na'y ultimate goal nato ingon nga mga Kristiyanon. Kaaniya din sa kalibutan. Kay mo ito akong ingon nimo nga kung wa kay pagtuon, you are not going anywhere in your spiritual life. You are not going anywhere. Wa mo nagiingon sa kong amigo sa dito pa sa Pilipinas nga ingon nga
murarata og truck nga way signboard. Nainom pa ko niya ng mga panultihuna. Murag truck nga way signboard. Na, meaning, wa kay destino. Nga pataka na lang kag kanang drive ug asang dapita. Way destino ba? So mo na ang atong kinabuhing Kristohanon kung wa tay pulong sa Dios. Now, kaning tagaan og emphasis kay daghan man kanatong wa man gyud maka tuhog o maka kanang kasabot pagyugbayon niya na. Now, okay, perfect happiness mao ni atong tutukan. Perfect happiness is dependent upon metabolized Bible doctrine. Na mo na. Bisag sige kag tuon pulong sa Dios apan wa man nimo tuohe, wa nimo angkuna, wa nimo of course nakasambot ka apan wa man nimo tuohe. Ang Yahweh ng tanan mao ang pagtuo nimo, faith. You see? That's the key. That's the key to it all. Without faith, nabitaw na sa kanang Hebrehanon 11:6, without faith, it is what? Impossible to please God na. Sa man mo pag kanang pahimuot sa Dios. How do you please God kung wa kay pagtuo? O kanang imong pagtuo, wa man maugmad kay unsa man. Wa man kay pagtuon sa pulong sa Dios. Diha man na sa unsa na nga bersikulo nga kanunay natong kanang batbat. Kanang Romans 10:17. Try to recall. Romans 10:17 nagaingon, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Na nining atong Bible study through the YouTube. Ang uban diha mo tingalig mo bati sila kalaay nga unsa bisag unsa na lang ang ilang impresyon tingalig. Wa ko angayan ilang Bible study kabalik-balik unsa pa. Wa ko angayan ang tingog sa ilang das mensahe ng ilang pastor diha magtutudlo ni wa ko angay all those excuses, you see. Ila man ang right. That's their opinion. So, we respect their opinion. Naibaw man ta nga gihatagan man tang tanan og kabubuton, kaugalingong kabubuton, free will. O ipagamit ka na sa Dios. O duha man ka bahin kini atong free will, negative, positive. Na kung may negative ka, may ka mao ka na bisag unsa lay mong mga balibad, then wa mo nagingon og why kanang why epekto mo nagingon nga why effect. See? So sabto na to gini. Perfect happiness is dependent upon metabolized Bible doctrine. Now, okay, usa ka pulong nga murag panimo ni maklaro. Kini bang pulong nga holy? What do you mean by holy? Of course, sabi ni Saya, Diyos nun. Diba? Now, ang magtotoo, gitawag siya og holy sa diha nga siya kanang ana ay pakigambitay sa Dios o nagatuman siya sa protokol nga plano sa Dios. Sabto na to ni pagayo. So, gitawag siya diha og Dios non holy. Kay, well, of course, the synonym ni godly. Okay? Godly. O ang kanang ang noun niya na godliness sa original nga Grigong pulong mo nagiingon og eusebia. Eusebia. E-U-S-E-B-E-I-A. Eusebia. Godliness. Moro na mga synonym na sila.
Now, diya sa 1 Timoteo 6, abri mong Biblia. 1 Timothy chapter 6, verse 6. Nagaingon kini. But godliness with contentment is great gain. Okay? Verse 7 and 8. For we brought nothing into this world and will take nothing will take nothing of it. You see? Wa tay gida sa pag-ani na to sa kalibutan, pag gawas na to, taguangkan sa itong inahan. Hubo ta, right? Wa gyud tay gida. We brought nothing into this world and we take nothing of it. Wa pud tay makanang inigbiya na to. Now, example, naihimplo na kung ihatag nimo. Dihay kanang negosyante nga insect o bisag unsa di na naranto i-specify unsa. Basta dihay negosyante nga himalatyon. O iyang gipangutana ang iyang mga anak nga nag-aalirong sa iyang deathbed, kanang ari mo diri, alirong mo kanako, mingon siya. O nangutana siya, og diha ba silang tanan, if they were all present. Tubag po mga bata niya, yes, ni aming tanan. Now, giingnan siya nga, di aming tanan. Unya mingon siya, kinsa may gabantay sa atong tindahan. Of course, tingali nakadungog na kanilang istoryaha. So, diyaw mo na, nungutan na pag siya mga anak, kinsa may gabantay sa tindahan nato. So, that means nawili sa iya kunong ganansya. Gusto? No. Verse 8 niya ng maong bersikulo, but if we have food and shelter, we will be content with that. Gusto? Kontento na kita. Mabitaw nang magpasalamat ta sa Dios. Inigbangon ka na to. Anig mata na to sa buntag. Pasalamat ta. Nga nagkaginawa pa ta. Napayahangin nga itong ginawa. We have a roof over our head. Natay food on our table. Unsa pa? Naatay higdaanan nga itong kahigdaan. Oh, count your blessings every day. Atong batasanon kana kay kini mao ni unsa. These are the values, the Christian values. O kini mamutang na niya contentment, virtue ra ba kining contentment. Yung pagkakontento. Mo man Visayan contentment, no? Now, of course, kitang mga magtotoo, gipahinumduman kanuna, gipahimangnuan ni ining tanan nga sa atong pagkinabuhi wa gyud tay unsa ikabaos unsa may ikabaos nimo sa Dios. You see, kay siya ang tanan nga nagakontrol ni ini. Kasabot ka? He is the one controlling bisan paning kasaysayan sa atong kalibutan. See? He is the one, is the Lord Jesus Christ controlling history. You see? Nya unsa may imong kanang ikabalibad, ikapangulipas sa unsa sa kanang pagka makagagahom sa Dios. Ang Dios tag-iya ning tanan. Tag-iya sa atong kinabuhi. Lugwayan pata. Ayaw mo dawat ka ng Bisaya, no? Extended pa nga itong kinabuhi.
hangtod ni higayon na nga nagpaminaw kani atong mensahe dinhi itong pagtuon sa pulong sa Dios. Kini grasya gikan sa Dios, wa gyud tay katakos. We don't deserve it. We are not worthy. We don't deserve it. We don't earn it. We do not work for it. Tungod dis kaluoy, gugma, kanang kaluoy, gugma, kortesiya, grasya sa Dios nga kita gipabuhi pa. You see? Ug nakatuon pa ta sa iyang pulong. Kita mo na, unsa pagtagad sa Dios kanato. Labihan yun ang Diyos pagka kanang matinagdanon kanato. Bisan dili kita takos, siya nagapabilin gayon nga matinumanon siya mga saad. Mao na nga nabitaw diyan sa abrihir ko ng imong Biblia diya sa Salmo. Psalm 147:5. Okay. 147:5 nagaingon kini. Great is our Lord and of great power. His understanding is infinite. Now, anto ta sa Salmo atras. Salmo Kapitulo 8, versikulo 3 o 4. Okay? Verse 3 nagaingon. When I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars, which thou hast ordained. Verse 4. What is man, that thou art mindful of him? And the Son of Man, that thou visitest him? What is man, that thou art mindful of him? Kinsa man ang tao nga ikaw, matinagdanon man kaniya. Kasi mo na ang unod niya ng mga bersikulo. Tiyan mo na ang pag-atiman sa Diyos kanato. Unya di ta magmapasalamaton nga to kaniya. No, kini, apil na ni sa mga bertud unya nga ma-develop. Virtue of contentment, virtue of kanang happiness, nga iyahang happiness kana sa Dios. Unya, iya kini gisangkap kanato nga mo na gingon kanang wa gyud tay katakos unta. We are not deserving nining tanan nga gisangkap sa Dios kanato. Mao na ma-develop kini sa diha nga nagpadayon kita sa pagpuyo diya sa atong operational divine dynasphere o nagatuman kita sa protocol nga plano sa Dios. Mao na how to develop our faith, our trust, our hope on the Lord. Mao ning atong kanang giduputan sa pagtuon nining Christian integrity kini bahin na kini. That's part of it. O kini dili na tumaangkon kung wa kita'y pagtuon sa pulong sa Dios. Kung gibalik kining emphasis nining the importance, how essential unsa kabililhon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kini unta mo maghinam-hinam na tayo nag-abot na nato sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Apan pipila raman ka. Of course, ang iya sa Dios mga salin ramang God. Kasabot ka, prinsipyo na eh. Ang iya sa Dios mga salin ra, remnants lang. I hope ikaw na-appeal na niya na. O wa ka ma-appeal sa kadaghanan nga. Wala, karong panahon na. Wala. Wana'y Diyos ang mga katawan. Of course, dili man tanan, apan bagang duot sa katawan. Wala na. Nagkadaiya na gyud ang mga nangabali na gani ang mga kanang priorities mga katawan karon. Ang maayo kaniadto, kanang dautan na karon.
ug ang mga dautan maayo karon. Kasabot ka? Mao na nangabali ang mga ngano man tungod sa mga sayop nga mga priority sa mga katawhan. Sayop. Wrong priorities. Unsa na may mga priorities karon panahon na? Wa na'y pagtagan sa pulong sa Dios, wa na'y Dios. Wa na. No longer, God is no longer in the picture. Wa na. Wa na'y God. Gold na ang nasa pangunahon na sa mga katawhan karon. Salapi, sapi, kwarta. Ang mga katawhan karon kwarta rang kwarta. Murag na og kwarta. Mo'y matas buntag, kwarta. Mo'y katugan, kwarta. Mana? Yung mga naong gyud lang mga kwarta ra gyud. Wala ang Dios. Out of the picture. Bisan sa mga unsaron, mga kabataan karong panahon na. Kay ug na ay mga delinquent children, na po'y mga delinquent parents. Kasabot ka? Wala. Ana man gyud unta magikan sa mga ginikanan. Kasi ang uban pong mga ginikanan, ila man lalo giintriga ang ilang mga anak sa mga eskwelahan. Lahi. Family. Ang family is mao gyud ay una gyud nga unsa kanang unit of society. Nga mao gyud, di ba? Ang mga katawhan lagi karon wala nangausob na ang mga priority. So I hope nga dili ka appeal niya ng mga majority o ikaw panalitan, ikaw rin magtutuo sa inyong familia. Okay? You are the only believer in your family. Di man ang prinsipyo. Baruge ning prinsipyo ha. One with God is a majority. Mao ni principle. Kung usa, ikaw lang usa nga na uyon nagasunod sa Dios, ikaw mo'y mayoriya. Ato ni ipadayon ugma, ayaw si piyatang sumpay. So gidasig ka mo ang inyong mga higala, mga silingan, inyong mga classmate, inyong mga kaparintihan nga wala gyoy alamag sa pulong sa Dios. Dasiga sila, awhaga sila, dapita sila, agdaha sila. Nga karong panahon na nangin labaw patang nanginahanglan sa pulong sa Dios. Imo na ni nahibilin kay ang kanang paghukom sa Dios hapit na. Now, I hope di ka ma-appeal yan ang paghukom. Nga, of course, if you are a believer, you're already free from that judgment. Mao na nga, sa dili pa mo dangat ka na, gidasig ka mo. Padayon sa inyong spiritual momentum, samtang mula pa mo abot ka na. O kung buot ikaw mo appeal, niyan ang pagsakgaw sa simbahan, we call it English rapture of the church, then tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, magampo ta. Amahan ang mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga imo kaming tudluan sa imong kamatuoran pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo kanamo. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry o Dios in a mighty way, sumala sa imong kabubuton. Kining tanan na mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.